karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! May rason gyud nga magkagubot sila sa adlaw sa kasal ni Amahan ug ni Arabella. May laing tao nga makatubag sa atong mga pangutana, Ella. Kinsa? Kanang Enrico nga tuwa sa prisuhan. Ha? Kinahanglan ikasulti nako kanang Enrico. Ang pangutana, kung hain siya mapriso karon. Si Madam Lily ra gyud ang makasulti bahin niini. Pero sure ko nga dili gyud siya mosulti nato. Dili siya gusto nga mubuhi og sigilano ni ining dapita. Si Lola Carmela na lang gyud ang atong paglaom. Pero wa siya sa maayo niyang pangununa. Kun mao na, wa tay mahimo. Gawa sa pagsunod sa gusto ni Madam Lily nga kalimtan na lang sugilanon sa kagahapon. Pero dili na mahimo. May rason si Lola Carmela nga nung isangpit ko niyang binamin. O ikaw pod, Arabella. Bitaw no? Nganong Arabella man ing isang pit nako, sama kang Amahan. Ella, kana ang unahon ta. Ang unsa? Kung anong susama ka ug naong yan ng Arabella. Sigurado ka ba gid sa imatan-aw, Eric? Sigurado ko. Ug may nahunanaan ko. Unsa man na? Ang biyang retrato ba ni Arabella nga nagbarog siya. Unsaon man na nimo? Ampingin na ha? Akong padakaan kining maong picture sa lungsod. Unsa? Barog diya sa gazebo. Okay. Ambi mong cellphone. Niya. Ayaw pagliho ka. Kuhaan ti kag picture. Ug ako sab. Picture resab ko. Balik na yun, Eric. Madam. Asa to si Eric? May paliton siya sa lungsod. Ako na sa siyang gisugo sa pagpangumpra. Kitugutan ni mo siya nga makapalayo sa mansyon. Di ba gidili man na sa kapulisan, madam? Way usa namo nga makapalayo sa mansyon samtang dili pa mailhan ang mipatay kang mani. Nahibaw ko. Pero samtang di apasad si Ella dinhi sa mansyon, dili mahitabong mulaya si Eric. Tungod kay nagminahalay ang duha. Oh, Busayaw kahadlok ka mulaya si Eric. Maayon ta ko na. Mabalik dayon si Eric. ay la. May mong tugawon ta ka sa imong paghinuktok din. May toyo ka, Joel? Medyo. O gilaay lang ko ba? O, gusto ko nga pakigsulti sa kunin mo. Bahin sa unsa na. Bayan sa akong nabati sa panagsulti ni Madam Lily ug ni Lola Carmela. Kada bang nagisgot si Madam bahin ni anang kakahuyan nga gibili ni amahan kanimo. Ngano? Unsa nabati mo silang panagsulti? Samtang nagtago ko sa kasagbutan. Gusto ko man kahang manibawas kang Enrico. Sige na ka. Sunda siya sa prisuhan o patya. Wa kay konsensya. Nabuhat na ako ang pabor ni mo, Carmela. Busa ayan na pagsamok-samok ining dapita. Palayo ining dapita. Aron magbalinaon ka na. Dili ko malinaon samtang magbaro pa ka ng mansyon nga saksi sa kadautan sa mga nagpuyot diha. Kung dili ka gustong mapriso, palayo ining dapita. Ayaw na pagtunom ining bahinas kakahuyan kung dili ka gustong mamatay. Mao na ang nabati mo? O ila, mitambag si Madam sa tiguang nga di na mo tunob ni anang bahina sa kakahuyan kundi sa gusto mamatay. O unsa man ang hubad nimo ana? Ila, ang hubad niya na nga delikado ka ng kakahuyan nga gibili ni amahan nimo. Busa ko na ako pa ikaw. Imo na ibaligyan. Dili na mahitabo. Unsay but may pasabot. Nakahukom na ko. Nga ampingan ang tanang kabilin nga gibilin ni Amahan nako. Apil na ka ng misteryosong kakahuyan. Mao na ka na nga akong hukom. Magpabilin ko din dapita. O kung mahatag na gyud ni Attorney Felipe na ako mga titulo o kwarta. Ako nang kuhaon ng akong mama nga nagsagop na ako. Mao ba? Wa ka ba mahadlok ni anang maong kakahuyan? Kung unsa mang naa ni anang maong kakahuyan, Joel. Magpabilin ka na diha. Samtang wa pa ko makaplano kung unsay buhaton ko ni anang dapita. Mao ba? O to de.
Naibaw ka na ba kung unsa o para asa ng yawi nga gibilin ni amahan nimo? Wa pa ko mahibaw kung si ablihan ni ining maong yawi. Pero ako ra ka na mahibaw-an, Joel. Ayaw ka bala ka. Mahibaw mong tanan kung si ablihan ni ining maong yawi. Kung ako na ning madumduman. Naibaw ka ba? May yawi ka na sa dakong kandado? Ha? Buti pa sabot. Nga gibinlan ka ni amahan og laing labad sa o nga imong sulbaron. Lami ang sabaw karon, madam. Salamat. Ela, gano'n wa pa man nimo tandugan ang pagkaon nimo? Magdunga lang ni kaon si Eric, madam. Madam, imo gining sa madam kung muikyas to si Eric. Dili siya mo ikyas. Madam, pulos may suspek sa kamatayon ni Manny. Ug dakog posibilidad nga si Eric gyud ang mipatay ka Manny tungod sa silos. Nga anong gitutukan Mahimo ko? pag dili ka ba ako nagdaotan kang Eric, Joel? Ela, nahibaw gyud ka nga nagsilos si Eric kang Manny, di ba? Kay klaro kayo nga nakagustos Manny nimo, di ba? Bisan ko nagsalos pa siya, dili mahimo mo patay si Eric og tao. Dili siya kriminal og utok. Aw, ako'y noon, bisag kon kriminal pa na si Eric. Ganahan gyud gihapon ko niya. Hilom-hilom oy. Hoy, nagsulti na ko Nabiyan tinuod no, Joel. Ay pamaraw diha gud. Oh. Uy, Nga na si Eric. Daan pa ko. Mubalik gid siya. Tabangan na to siya ang habwa sa kinumpra. Pita. Ikaw ba? Wilma. Mukontram gi ka na ako usahay, eh. Ikaw rin nag-ingon nga akong tutukan si Eric. Tintalon. Yan sa man, masuko di ay ka kung ako ipakita nilang tanan nga ganahan kong Eric. Ay, hilom na di ay. Eric, nadugay lagi ka? Nadugay ko sa mertahanan. Niya, taguin eh. Oo, sige. Adto na dito sa imong kwarto. O karon ta dito magsulti bahay na ng dana ko. Eric, napalit mo ba ang tanan? Oo, madam. Gitabangan ko sa tindera sa imong suki. Ayo. Sige na, Ela. Ato na hakuton pa ingon sa sod ang mga kinumpra para sa kusina. Ako na daan ang mga bugat. Makapahibong kayo da. Ha? Unsa man ang makapahibong, Joel? Ang tinanawa ni Eric og ila sa usa-usa. Murag dunay buti pasabot. Aw, natural nga dunay buot ipasabot. Kay uyab guna silang duha. Lahi. Lahi gyud kayo. Mura sila dunay sekreto. Dali. Sod, Eric. Salamat. Wa ba'y nakikita ni mo sa mong pagsod? Wa, tuwa na sila si Wilma sa kwarto ni Joel. Nagtipo na gid na sila kwarto. Parehas lagbalibo. Natural nga magkauyon din sila. Okay. Naarang envelope sa akong kama. Wa ni mablihi. Wa pa. Mas gusto ko nga naakainig tanaw na to sa mga pictures. Okay. Ato na ning tanawon. Dako na tuod kaayo ang karaang halagway nila ni Arabella. Maipakita ko nimo. Kadako ba na akong naong? Niasab ang naon ni Arabella. Ang parakan. Oh. Unsa nakita mo ila? Eric, tinuod ba ning ako nakita? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!